Walking through the fire, didn't know where to go. Life said slow down, but my heart said grow. From the silence, from the pain, got you lost in the game. I found purpose in the pressure, found power in the fall. Now I'm rising with the message, there's more waiting for us all. This isn't. Maayong gabi, mga kabisaya! Sa dili pa nato sugdan, atong programa palihupog ko o comment sa diha kung asa ka aron nagtan-aw, aron mahibalupog ko kung asa niabot ang akong broadcast. Kunya, ayaw pud kalimot o share sa inyong mga higala o lubos-lubusin mo na kapatid, follow na rin, subscribe, aron dili nimo ma-miss ang mga pagtulunan gikan ni Binti. Salamat mga kabisda. Aron magsugod na ta. Okay, so ang ako din si Ate Binti Bisaya sa Misamis Oriental, Mindanao, Philippines. Ug karon nagpuyo na sa Ontario, Canada. So, sayo nga nag-retire tungod sa balatian o nagpadayon nga estudyante sa kinabuhi mga igsoon, nangandoy o nagtuo nga dili pa o lahi ang tanan aron magsugod pag usab, di ba? Dinhi sa atong night talk show maghiskot ta bahin sa mga kinabuhi sa atong kinabuhi, pamilya, panglawas, pagbiyahe, kung gusto pa ta magbiyahe, di ba? Nindot magbiyahe aron makitaglaing lugar, paglaom, personal growth and ug mga pag-ong posibilidad aron unsa pa bisan unsa pa ang atong edad, no, dili na limit ang atong edad mga igsuon, bisan unsa pa tong edad pwede pa ta magtuon busa kuhain yung kape diha og mag-uban ta karong gihabi una. Okay, so akong pangutana, unsay mahitabo kung sa sulod sa 5 ka tuig wala man gihapon mausab ang atong kinabuhi, ang imong kinabuhi. Okay? So, naabay mausab kung magpadayon ka sa atong mga gimbuhaton sa matag adlaw. Mga igsuon, ang atong kalampusan bitaw no. Karon nga ingon-ani na akong edad na abot na kog 60. I realize na di ay ang kalambuan, no? Akong hisgot sa inyo sa una is about ang kalambuan dili lang sa kwarta, di ba? Usa na siya ang mga kwarta, pero dili lagi na sa kwarta imuhang kabaskog sa lawas. Unya, kanang tanan bitaw may tabaw sa tong kinabuhi. Ato na kitay ray naghimo ana, no? Unknowingly, let's say pagkaon gani og purod mga dili organic ang mga pagkaon, di ba? Or mga junk food lang imong kaunon, mga tamis kaayo, di ba? Muadto mo balik na sa imong lawas. So, parehera na siya kung kaning atong gibati sa atong lawas, nibalik lang na sa atong adlaw-adlaw nga gihimo. Unya, ginagmay lang ng gihimo na to adlaw-adlaw, no? Pero, himo ng dakong impact sa kadugayan. So, mao na siya nga ang paglambo sa atong kinabuhi na ay desisyon nato sa matag adlaw, sa atong kaunon, sa atong buhaton kung unsaon nato paglambo. Nya, kung sige tag reklamo niya wala tay di ta maglihok. Wala mo nang maabot 5 ka tuig gikan karon. Wa gihapon ta murag wala to tinabalhin. So, mao ni siya nga kaning programa nako magdasig ako ninyo kung gusto mo magtuon kay kani siyang online muni akong gisugdan og tuon, no? Naghimo ko og pagtuon ginagmay kada adlaw, one small step at a time. Kay kun mo kuan na siya kun kuan na siya kun gitawag ani kun mo overtime na siya, mahimo na siyang dakong growth, mahimong mulambo na ta, no? So, karon pangutanan nako ninyo, kung sige ra mo maghulat sa insaktong panahon, mga igsoon wala ang insaktong panahon is karon, no? Karon magunahuna gyud ta mo na ang kinahanglan gyud ta no mamalandong nga
unsa ka ni siya kay diba ang gasa sa kinabuhi karong adlaw kay di man ta kabalo ugma. Unya katong nangagi wala na tay mahimo adto dili na to tumabalik kay nangagi na. So mo nang kung unsa karon ako imbitar kaninyo nga kung gusto mo magtuon, kung gusto mo lambo pa go deeper or mag huna-huna nga 5 ka tuig karon kung ako ni himuon ni nako kada adlaw unsa may changes na mahitabo no. So ato nang pamalandungan kay kung mag-ingon ta nga ang paghiwat bitaw sa saktong panahon dili ka kabalo, dili gid na siya mao ang ako para kanako nga maghulat ta sa kanang walay insakto nga panahon. Ang imong desisyon karon ang ginagmay nimo nga desisyon bitaw ang desisyon nimo karon mao na siya'y makapahatag og dakong resulta pag moabot na ang panahon let's say 5 years from now. So naagid kay goal mo ni siya ang mahimo. Pareha gud ana mag-adto ka sa eskwelahan no, mag grade 1 ka. Pag grade 1 ka, magsugod pa man kag scribing. So pareha gyapon kung maani ta sa online kay ang pinakanindot man gud karon mga igsoon ani bitang online kinahanglan ta nga motuon. Kay kaning opportunity nga kaning akong gihimo karon nadunggan ni nako sa una. Pero katong nasakit ko. So mo na akong gihunahuna no. So katong nga time kanang giandam ko adto sa Ginoo nga moabot to sa ako aron makita na ako ang lain pa bitan akong himuon kay kanang tungod sa ako ang physical na disability mao na siya ang kuan ko kanang panghunahuna ko og lain nga paagi. So mao ni siya nga paagi nga kana bitaw dili kayo busok sa lawas kay akong trabaho sa ana busok kaayo unya ay bitaw trabaho gyud nga katrabaho bitaw nang physical nga trabaho unya ma-run down ang imong lawas sobraan ang imong lawas na dili na nimo na-realize na nakalimtan na nimo ang imong lawas nga mao ray imong puhunan. So mao na siya. So sa dihang kuan ko ba sige og pamalandong gyud unsa kay akong himuon. So this opportunity comes niabot ni siya sa akong pinaagi sa social media. So mao ni siya ang igsuon nga nagdesisyon ko nga mo anhi diri sa social media to inspire you, to guide you, and aron one day makita ninyo ay katong mo man ning giingon ni Ate Binti no. So I will invite you guys kung kamo nagtrabaho mo karon sa lain kasagara ako ni siyang i-dedicate sa mga tao bitaw nasama nako nagtrabaho bitaw sa gawas nga naningkamot gyud trabaho og duha ka trabaho tulo ka trabaho para lang mahaon ang mga aron makakita ta og dugang pa nato nga kanang pangdagdag sa panginahanglan bitaw no kay dili kaingon lang mo nga kung moadto mo sa gawas maayo daghan lagi kay trabaho pero ang imong lawas ra puhunan unya kung trabaho ra ka at the end of mag-run down imong lawas unya pagkahuman kung magasakit ka wala na lisod na siya ibalik ba imong lawas. So karon mga ako mong dasigon mga overseas nga nagtrabaho kon asa mo karon mga Bisaya kuan lang comment down lang mo below kung nanginahanglan mo o kanang another ninyo nga option nga maka-extra mo o income unya at the long run pwede na nga dili na mo trabaho and then you focus on the online may pinaka-giant gid ni siya nga pinaka-giant opportunity karon sa atong social media. Okay, so akong pangutana kung dili ka mosugod karon, okay? Sa gikan sa lima ka tuig gikan karon, asa ka gusto makakita sa imong kaugalingon 5 years from now? Kung gusto ka nga makakita ko og brighter 5 years from now, you better like mag-comment ka o mag-search ka o mag-research ka because this opportunity might be for you.
Okay? Right, so daghang kayong salamat mga igsuon sa inyong pag-uban kanako karong gabi una o sa nagtan-aw sa replay ayaw kalimot og comment where are you watching from, and don't forget to like and follow kay aron ma paminawan nimo ang mga sharing sa True to Life story ni Ate Binky. Right? I'll see you again tomorrow. Thank you for watching. I'll play a song for you before I go. Ang ani nga kanta ako ning gihingo uh, through my story. This is my story. I will make it louder a little bit. Oops. It's very I came from islands full of dreams, crossed the ocean chasing peace, worked with hands that never stop, till my body said you've done enough. The bills kept knocking at my door, no savings left to fight the storm. But even when the night fell long, my faith kept whispering, hold on. I thought my story ended there, but grace rewrote the page again. Broken roads can still lead home, even when the world says you're too late. I'm still Bye everyone. Thank you for watching. Bye.